Tante ko as lang ko ngano dili man mangumpisal ubang relihiyon ug way kalawat. Doon na ba sila'y tubagunon sa atong Dios? Okay, dan salamat Brother Jumel no, diya Southern Leyte mga kaigsunan. Bueno kining atong pag pangalawat o pagpangumpisal igsoong Jumel no, militante. Kining kining doktrina, dogma sa simbahang Katoliko ingon nga sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Hawa niya na, hawa outside of our church, the Roman Catholic Church, the church founded by our Lord Jesus Christ, then di na ta, no? Ang ilang mga pagtulunan dili na o wala na labot ang simbahang Katoliko gumikan kay ila-ila po na, no? Dili sa Ginoo, dili sa simbahan. Kay ang simbahan mao man naghimo nga depositoryo sa kamatuoran, no? Matud pa ni San Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. So kung ang usa ka tawo nga magbasa-basa diha sa Biblia, nya mag-interpret sa iyang kaugalingon, then mo na nga mohimo mo gama siya, mag-establish siya o mo found siya og iyang kaugalingong simbahan. Ya, pwede niya paghandan bisag unsa. Nya sagad niini magda sa ngan sa atong Ginoong Hesukristo. Church of Christ, Church of Christ in God, Church of Christ in the Bible, Church of Christ, Iglesia ni Cristo, Church of Christ in America, etc. etc. Poros nagda og ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Nya mao na ba na mga kaigsunan? No, because there is but one church founded by our Lord Jesus Christ. Giklaro diha sa balaang kasulatan, sumala diha sa San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. Atong Ginoong Hesukristo namung mga kaigsunan sa linatin pa tu es Petros et superhang Petram edificabo ecclesia meam et porti enfere non prevalebant adversus iam. Ikaw Pedro bato ug ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Bisan gani ang ganghaan sa Hades kun impierno dili makapukan niini. Kining pamahayag ang mga kaigsunan nga usa laman ang gitukod nga iglesia sa atong Ginoong Hesukristo dili mahimo. Nga matag usa bisang nagda sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ug nagbitbit-bitbit sa Biblia mga kaigsunan mao na ang tinuod. Kay lagi usara ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo nga matud pa ni San Pablo sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Kining mao ang simbahan na mao ang haligi ug patukuranan sa kamatuoran. Dili daghan, no? So mo na nga ang ilang tinudloan lahi sa atoa. So wa sila kalawat, wa sila kumpisal. Kita hanaan ini kay kini mga sakramento nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kumpisal. Abala ang kasulatan diha pagani sa daang tugon, daan ang naghisgot ni ini. Amatod pa niya diha sa Proverbio kapitulo 28 bersikulo 13, ikumpisal ninyo ang inyong mga sala. Sa ito pa, ana-ana nahisgutan na diha sa balaang kasulatan ang kumpisal mga kaigsunan, pagsugid sa atong mga sala. Ug asa man nato isugid sa ang atong mga sala. Ang uban maingon nga naaman sa balaang kasulatan diretso ngadto sa Dios. Ilang kutloon sab diha sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9 nga isugid ang imong sala ngadto ni Kristo o pasayloon kaniya. Apan ang atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan nagpadayag sa kamatuoran. Gani sa wa pa ang bag-ong testamento, gisgutan na daan sa daang tugon mga kaigsunan. Nga matod pa asa nato ikumpisal ang atong mga sala, Ecclesiastes kapitulo 5 bersikulo 6 nagpadayag nga ayaw itugot ang inyong mga ngabil makaangin kaninyo sa pagpakasala. Apan kung ugaling kamo nakasaaman, ikumpisal ka na sa pari sa Dios. Pari sa Dios. So wa mahingon nga diretso lang dito kay di mahimo mga kaigsunan. Kinana maguna Salmo 69, no? Nga walay matago nga sala sa mata sa Ginoo. Ang tanan dayag bisag katong sala nga wa pagani nimo buhata. Hibaw na ang Ginoo niya na. So di na siya angayan, no? Di na angayan nga mo sultihan pa nga atong ikumpisal ngadto kaniya mga kaigsunan. Hinuon atong tagdon ang pamaagi
kung unsang paagiha kita pasayloon. Kay iya man gihatag ang iyang bugtong anak, ang atong Ginoong Jesucristo, matud pa diha sa San Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Kayang gihatag yang bugtong anak nga mao atong Ginoong Jesucristo. Aron sa kinsa katong mutuo kaniya, makabaton og kinabuhi. Yang atong Ginoong Jesucristo, mga kaigsunan, atong hisgutan kaganihan, nagtukod man og simbahan. O kining maong simbahan mo yang gihimo nga depositoryo sa kamatuoran, the depository of truth. So naa diha ang kamatuoran. Og diha sa maong simbahan adunay 7 ka mga sakramento nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Diin ang mga kaparian mao'y nagpahigayon niini mga kaigsuonan. Ug usa na ini ang gitukod kini maong sakramento sa kumpisal. Og diha sa balaang kasulatan anaa gayon. Matod pa sa atong Ginoong Jesucristo diha sa San Juan kapitulo 20 bersikulo 22 ngadto sa 23, mga kaigsuonan, nga bisan unsang sala o kinsang sala nga inyong pasayloon dinhi sa yuta, sa langit mapasaylo kini. Apan kadtong sala nga dili ninyo pasayloon dinhi sa yuta, dili kini mapasaylo. So anaa gihatag sa Ginoo sa buhat sa mga apostoles kapitulo 19 bersikulo 18, og nangumpisal sila sa ilang mga sala. Nya ato din ang balibaran nga gitukod man sa atong Ginoong Jesucristo. Kadto si San Pablo pari man tong mga kaigsunan. Naa sa Roma kapitulo 15 bersikulo 16. Og si San Pablo nga pari naghatag og absolusyon ngadto sa mga tawo nga nangumpisal kaniya. Naa sa 2 Korinto kapitulo 2 bersikulo 10. Mao sa mga atong mga kaparian diha sa atong simbahan sa atong Ginoo, Iglesia Katolika, mga kaigsunan. Nga human gyud nimo kumpisal, tabagan ka sa pari, o hatagan ka og absolusyon sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nya, naman sa balaang kasulatan, bisan ang bunyagi sila sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nya, kabalibaran din nato mga kaigsunan nga pulong kini sa atong Ginoong Jesucristo. Nga matod pa sa atong Ginoo diha sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 10 bersikulo 16, ang naminaw kaninyo sa simbahan, naminaw kanako. Ug ang naminaw kanako, naminaw usab samahan nga nagpada kanako. Apan kadtong wa naminaw kaninyo, wa usab naminaw kanako. So those who refuse to listen the church refuses to listen me. Oh, see? That is the consequence of not listening the church. Kay ang simbahan mo man ang iyang gihatagan o kagahuman, mga kaigsunan. To you, Peter, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bound here on earth shall be bound in heaven. And what you are going to lose here on earth shall be lost also in heaven. Matud pa niya diha San Mateo kapitulo 16 bersikulo 19. Usa kini kagahom, mga kaigsunan. Authority coming from our Lord Jesus Christ. Muna nga kita niata niya na, pero katong laing tinuhuan igsuon Jumel, awa sila niya na tungkol kay wa sila sa kamatuoran. Pero mubalik sila, mablihan ang ilang unahuna, malamdagan sa Espiritu Santo, makabalik or makonverted diri sa Katoliko, then kinahanglan na. Kinahanglan na siya mo kumpisal. Nya diya sa pagkumpisal, kinahanglan nga mudawat no sa Santos nga Eucharistia. Diya sa Holy Communion, sa Santos nga Misa, mga kaigsunan. Kita, no? Mga Katoliko. So, por lo menos kadawat ta og Holy Communion sud sa usa ka tuig, bisag kausa lang sa sud sa usa ka tuig. More specifically, yan ang during the time of Easter season, mga kaigsunan. Pero nato mga devoto gyud, dili lang gali kada Domingo. Kung mahimo matag adlaw, mga kaigsunan, kay usa kana ka debosyon ngaron ma closer ta, no, ngadto sa atong magbubuhat, ngadto sa tuang manunubos ang atong Ginoong Jesucristo every day. So muna mga kaigsunan, atong balikon, wala ni kanila, wala sila ni ining maong pagtulun-ana, gumikan kay lagi lahi man sila, no, maong pagtulun-an, mao man gani nga gitawag sila og protestante. Although di ni sila mo tuo og protestante sila, kay
kuan di may protestante. Lahi lang sila, no? Pero tanan nga ni protesta sa pagtulun-an sa simbahang Katoliko, they are Protestants. Mala nga although gi murag gi kuan sa atong simbahan, ato lang gi ingnon nato gi usab pagtawag instead of Protestantism, tawag sila og non-Catholic brethren. Mao gihapon mga kaigsunan, no? Pero atong balikon nga kung ang usa ka tawo abli sa iyang unahona o sa iyang kasing-kasing sa pagdawat sa kamatuoran, then hangpon siya sa simbahan. Kaya ang simbahan mao man ang gitawag og the mother of all churches. Muna nga sama sa atong Ginoong Kristo nga matod pa ni San Pablo sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 15 nga mahius sa unta ang tanan diha sa lawas sa atong Ginoo nga mao ang simbahan iglesia, mga kaigsunan. Ang lawas sa atong Ginoong Kristo diha nga gisgutan mao man ang simbahan, no? Nasa Colosas kapitulo 1 bersikulo 18. Si Kristo mao ang ulo sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Kita nga mga membro niini mao ang lawas sa atong Ginoong Kristo. Nga matod pa ni San Pablo diha sa iyang sulat, mga kaigsunan, sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 23, siya mao ang muluwas kanato, manuluwas. Mana nga kinahanglan nga magpabilin ta diha sa matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo hangtod nga kuhaon ang atong kinabuhi sa Ginoo. Nya magkuan kita, no? Matinumanon kita kutob sa mahimo sa mga pagtulun-an diha sa simbahan, sa mga doktrina sa dogma sa simbahan, mga kaigsunan. Nya mulahotay ta niya, persevere ta niana, mga kaigsunan, hantod sa katapusan. Mo ni magdaha kanato ngadto sa kinabuhing way katapusan. Kay mao man giingon sa atong Ginoo diha sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4, sa Pinadayag kapitulo 2 kapitulo 20 bersikulo 12, katong mulahotay mo'y makadawat sa prumpurong sa kinabuhing way katapusan. So mana igsoon, no, nga kining importante kayo atong balikon nga mga pagtulun-an gani nga diha sa simbahan, atong pagatuhuan og ato kining ikinabuhi sa atong tagsa-tagsa. Kay mao kini ang mohatod kanato. Pero kanang kining mga pagtulun-an di nato ipakaon ngadto sa laing tinuoan, kay matod pa sa atong Ginoong Kristo ang perlas nga imong ihatag ngadto sa baboy, tamak-tamakan ra kini. Kini ang pulong, kini ang mga pagtulun-an, mao kini ang perlas alang sa kaluwasan sa tao. Mo na nga gusto ang atong Ginoo, gitawag sila diha sa simbahan, then anaa kanila, no, ang pagsagop, paghangop niining maong mga pagtulun-an naa gyud sa simbahang Katoliko. In fact, ganiha nag-open ko, nagtan-aw ko sa usa ka testimonyo sa usa ka igsuon nato nga Muslim, pure Muslim yun, no? Usa ka Indiano, mga kaigsuonan. Apan sa dihang iyang gistudyuhan ang Quran, mga kaigsuonan, ang Biblia sa mga Muslim, naabli ang iyang kasing-kasing o iyang unahuna nga ang simbahan diay o ang iglesia Katolika mao ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Kay you just imagine ang ilang Quran, iya man kuan gyud gitun-an og maayo. Ang ngalan ni Muhammad aduna lamay sa tibuok ilang Quran nga adunay 144 ka chapters ug adunay 6,666 no, unom ka 6 mga upat ka 6 mga kaigsuonan ka words diha sa maong sulod sa Quran. Siyam ka ngalan ni Muhammad ang iyang nakita, siyam ra. Pero ang ngalan sa atong Ginoong Kristo niabot og 20 kapin, 25 mga kaigsuonan. So dito siya nahibulong nga unsa may labot aning Hesukristo sa mga Kristiyanos nga nganong daghan pa may ngalan nga nahibot na hisuwat diha sa Quran kaysa ilang gi tuhuan nga si Muhammad. So nisantop sa unahon ang mga kaigsunan sa pag tuon usab sa Biblia sa mga Katoliko.
ug iyang gitun-an og pirti gayud diyang lipaya. Iyang gidawat ang mga pagtulun-an nga sibo gayud sa balaang kasulatan. Kayo just imagine diha sa Quran, matud pa niya ang mga katawhan nga iya ni Allah himuon niya og slaves. Apan diha sa Biblia mga kaigsunan, ang katumutuo ni Kristo nahimong anak sa Dios. Kinutlo diha sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Dili sa gusto nga mahimong slaves, kundi ilhon gid siyang anak sa Dios. So walay pare, walay obispo, bisan gani Santo Papa, wala maka-convert niya kundi sa iyang kaugalingon mismo nga pagtuon. Base ra gyud diha sa iyang kaugalingon nga Quran. Because formerly duhi gid siya, wa gid siya mo ilah nining atong Ginoong Kristo. Apan sa dihang iyang pagbasa-basa makigsuonan sa Quran, tinandi sa balaang kasulatan na converted siya. Nya dili na Muslim ang iyang ngalan mao na tungod kay duol kayo siya sa mahal nga Birheng Maria. So gihinganlan siya og Mario Joseph. So inyo na mag-Google mga kaigsunan, no? The testimony of Mario Joseph. Kita mo diha perting ko ana kayo. Kaingon mo nga atang no, daghan kayo nara ba po'y mga Katoliko nga convert sa lain nga or labi na sa Muslim, tang gitawag og balik Islam mga kaigsunan. Pero mao na kini ang tingali katong nga tawhana, no? Wa gyud makatuon kaayo sa simbahang Katoliko. Pagtulun-an nato mga kaigsunan. Pero nahinooy pure nga Muslim nagtuon sa Quran, na-convert ngadto sa Katoliko mga kaigsunan. And you just imagine. So therefore kadtong mga Katoliko nga convert ngadto sa balik Islam, kadtong mga Katoliko wa gyud makatuon, no? Tingali tutong pangutan og nganong nanguros ka o nganong manguros ka basig wa gyud kalibutan mga kaigsunan, no? Kaya lagi tong balikon, very bright person gyud kani si kuan, no? Kini si Mario Joseph mga kaigsunan nga convert diin sa iyang kaugalingon nagtuon siya mga kaigsunan sa iya mismo kaugalingon, kailang kaugalingon nga Biblia nga gitawag og Quran o kining Biblia sa Katoliko mga kaigsunan. So yun na ang lamdag nga gihatag sa Espiritu Santo ngadto kaniya, he converted into a Catholic Church.